Ni tumaog ni katap karon ang issue nga dili makapasar sa international standards tungod sa 2 ka metros nga kakuwang sa rubberized track oval dinhi sa Cebu City Sports Center nga gigamit karon alang sa athletics competition sa Palarong Pambansa 2024. 400 meters ang international standard sa usa ka track oval, apan gikatahong nga naara sa 398 meters ang sa CCSC. Gani sa eksklusibong interview sa MyTV Cebu, gisaysay ni Philippine Sports Commissioner Edward Haico nga doon na sila gihire nga third-party technical team aron mo verify sa maong pasangil. We trusted that the oval was made in 1994 and was measured correctly. We like to revalidate what their basis was. It was short by 2 meters. 2 meters is actually in millisecond that can make you as gold or silver. Yeah, it's quite significant. Yeah, but so we're taking it seriously. We're investigating it, and we're having a third party verifying if it's really short by 2 meters. Nagkanayon sabang Assistant Schools Division Superintendent sa DepEd Cebu City Division nga sa wala pa nagsugod ang mga kompetisyon sa palaro, una nang gi-inspeksyon sa Technical Committee ang track oval. Prior to the opening, always the Technical Committee that will do the inspection. So the technical report is submitted to our Palarong Pambansa board. Atong gisuwayan pagpangayo ang habig sa pangu sa technical team sa Athletics Division sa palaro nga si Janet Obiena apan wala siya mitugot sa interview. Mipadayag sab si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga iyan ang gipadali ang mga contractor sa oval paghatag sa measurement ngadto sa technical committee. If it's only 2 meters, then what we can do, duha ra nakadupa. So aton lang iatras ang starting point, no? Aton na lang butangan og tape. That's what they did kuno in the past. What we will do now is akong padalion nga masubmit na gyud ang technical specifications sa contractor didto sa technical committee so that they can really make their assessment. Now, after they make their assessment, if it's short, then they will have to remedy the situation. Maybe ilang iatras or they will redo the lines, no? But hopefully dili ingon ana ang atong problema. Sa laing bahin, kisugda na ang mga awarding ceremony sa mga sporting events nga una nang natapos sama sa pipila kaduwa sa athletics. Nasabita na sabse ang medalya ang atleta sa Region 7 nga si Asia Paraase kinsa unang nakakuha sa gold medal sa palaro. Gawas sa mga medalya, nakadawat sab og gift certificate ug cash prize ang mga mananaog. 3,000 pesos ang gold medalist, 2,000 pesos sa silver medalist ug 1,000 pesos sa bronze medalist. Kini si Queenie Joligon alang sa Palarong Pambansa 2024 sa MyTV Cebu.